The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers. Ano yan sa kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa balaang pulong sa Dios ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. O karon ato ipadayon ng atong gibiyaan kagahapon o the other day nga atong giduputan kining uluhan sa atong tunanan, developing divine viewpoint. Okay? So karon akong panginaut nga ikaw magtutuo nakaandam na nga ikaw mapunan sa Espiritu Santo pinagi sa imong paggamit sa 1:1:9 gitawag nato og the rebound technique. Kaya mo man kana paagi nga kita mapunan sa Espiritu Santo. Apadalan kanimo dili magtutuo ang imong buhaton mo paggamit sa imong kabuoton sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga manluluwas. Therefore, atong ipadayon karon din kita mohonong o ato kining isgutan. Okay? Na atong iyon kanimo nga in the Old Testament diya sa Genesis 1:3 nagkarayon kini then God said, "Let there be light." Now, balik tas Colossus 3:15. Nagaingon kini, "Let the peace of Christ rule in your hearts." Peace, irene, rule, paharia. Okay? Now, kita mga magtutuo, nakadawat ni ining mong kalinaw at the point of salvation. Yes, we have acquired this peace. And from there, ang kitang mga magtutuo continue to take in Bible doctrine aron kita makatubo diya sa grasya o kay balok ang Ginoong Jesucristo, 2 Pedro 3:18. Now, sa miyaging panag-uban na to, naghisgot man ta bahin sa light. Okay? Kahayag. Remember when the Lord Jesus Christ said, "I am the light of the world"? Mao kana iyang gipamulong, ako mao ang kahayag sa kalibutan. Naingon ng mga magtutuo, ang atong Ginoong Jesucristo nagkanayon nga ni kanato, you are supposed to be the reflector of this light. Okay? This light is eternal life. Sa Genesis 1:1, in the beginning, God created the heavens and the earth. Verse 2, the earth was formless and void, and darkness was over the surface of the deep. And the Spirit of God was moving over the surface of the waters. Verse 3, then God said, "Let there be light," and there was light. Now, kining "let there be light," naghisgot ni about plurality. Now, verse 2, diha, nagkanayon, or this is restoration, done and performed sa Diyos Espiritu Santo. Ang verse 3, the God who said, "Let there be light," maura gihapon nga Dios who restores our soul at the moment of salvation. Imani ka na, ha?
So katong Dios nga nagkanayon, let there be light, mao kana ang sama nga Dios nga nagapabuhi sa atong kalag at the moment of salvation. Of course, ang gipabuhi diha mao gyud ang espiritu, human spirit. Kaya ni kabuhi niya na mao kanay butangan sa mga doktrina o kinabuhing dayon. Mao na nga nakaangkon tag kinabuhing dayon pinagi niining atong espirituhanon, tawhanong espiritu, human spirit. Now, adto sa 2 Corinto 4:6 na ganayon, for God who said, light shall shine out of darkness, mao ra gihapon kining siya who has shown in our hearts. Matthew 5:16, let your light shine before men in such a way that they may see your good works and glorify your Father who is in heaven. Now, ang tanan, dayag is visible at the light. Di ba? Tungod sa kahayag, ana nimo maklaro yun. Tinaw kayo. So, everything is visible at the light. Ephesians 5:13, but all things become visible. John 3:20, for everyone who does evil hates the light and does not come to the light for fear that his deeds will be exposed. Verse 21, but he who practices the truth comes to the light, so that his deeds may be manifested as having been wrought in God. Now, mag-isot patagdugang bahin ining kahayag. In Psalms 119 verse 105, nagkanayon kini, your word is a lamp to my feet and a light to my path. Kung nausap ka na sa Proverbs 3:5-6, okay? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge Him, and He shall direct your path. Now, diya balik ta sa Salmo 119, versikulo 6 na karon. Kini patinaw unsaon nato pag angkon nining maong kahayag. This explains how to acquire this light. Kini nagkanayon, I have sworn and I will confirm it that I will keep your righteous ordinances. Okay. Laktaw ta sa dili laktaw, kundi padayon sa verse 107, I am exceedingly afflicted. Revive me, O Lord, according to your word. Then verse 108, O accept. Verse 109, my life is continually in my hand. Kining my life, physical kini, agisugutan din sa versikulo 109. Sa versikulo 110, the wicked have laid a snare for me. Na kining wicked din mga people testing. Gamiton kini sa Dios kini mga tao sa pagsuway kanato ingon nga mga magtotoo. So ayun man ta. Na prinsipyo. In the midst of trials in life, you have no problem. Ibaw ka nga no? Tungod kay God has all the solutions to your problems. Kaya ang mga solutions sa itong mga suliran mo na ang kahayag. So, kahayag ka ng mga solutions. Unya ayaw kalimti itong prinsipyo sa mga atong hisgutan
taon-taon na, human solution is no solution. Only divine solution is the real, genuine solution. Prinsipyo na. Okay? So, kung tawahanon gani nga solusyon, dili na solusyon. Di na makasulbad. Ang makasulbad, maora ang Diyos nun nga solusyon. Kaya mao man na ang matuod, tinuod, genuine solution. Now, okay, padayon sa versikulo 111 sa the same chapter. 111, I have inherited your testimonies forever, for they are the joy of my heart. Verse 112, I have inclined my heart to perform your statutes forever, even to the end. Now, okay, balik na po tayo sa Colossus 3:15. Let the peace of Christ rule in your hearts, to which indeed you are called in one body, and be thankful. Peace, irene. Makalimot pa ka, ang peace, irene sa Grigo. Kanya, rule. Malang mando. Let the peace of Christ rule in your hearts. Pahariya. Okay. Nahinumdum ka pa ba niya itong napulo ka mga paagis pagsulba ng mga suliran? 10 problem-solving devices? Nagisangkap sa Diyos ka na ito? Ayaw na kalimti. Okay? Unang gihatagan ka na kog some kind of memory aid, RFFG, DPIHPO. Mo na guide. Okay? Okay, ito si Episo 1:3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Kining every spiritual blessing, mao kini ang portfolio of invisible assets. Okay? O kining maong spiritual blessing, bahin kini sa grasya nga pagsangkap sa Dios sa matag magtotoo. So, this spiritual blessing is part of God's grace provision for every believer. Matag magtotoo. Kaya binimo, ang Kristuhanong paagis pagkinabuhi, dili kasagaran kining paagis pagkinabuhi. Ug doon kini man kasagaran, kini nang inahanglan pod ug dili pod kasagarang paagi sa pagtuman. Mao na gikinahanglan nato ang pagtuon o pagkaton, pagtuo ug paggamit sa pulong sa Dios sa adlaw nga paagi. So mao na kung mahimo mo na second nature sa atong kinabuhi. Unya ayaw kalimot gihapon na ito 2 Corintios 5:7, we live by faith, not by sight. Mao ni atong pagkinabuhi karon pinagi sa pagtuo, dili sa unsay makita. Now, ang kasagaran sa mga giingon taog Pauline epistles, mga epistola nga sinuwat ni Pablo, like Corinthians, Ephesians, Thessalonians, etc. Ang emphasis gyud ni ining mga epistola mao ang pagkinabuhi pinagis pagtuo, dili sa unsay makita. Naibaw ka nga no? Ato ning tubagon ugma. Okay? Ayaw sipyat sa pagsunod nining ato adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios nining atong giduputan nga uluhan developing divine viewpoint. Mag-apot amahan namong langit nun salamat nining grasya nga mong ipahimuslan ning adlaw uban ni kami sa among paggamit nini sa mga adlaw-adlaw nga
kinabuhing Kristuhanon. Salamat ning among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.